Mga buot pang muapa sa last day of enrollment sa pipila ka mga public school sa Talisay City, midagsa kaganihang buntag. Bisan sa kakuwang gihapon sa classrooms, mga pampublikong eskwelahan sa Talisay andam na sa pagbukas sa klase karong Lunes. Tungsayra ng dugang detalye sa live report ni Fem Maridumabo. Fem? Sa pipila ka mga eskwelahan sa Talisay City sama sa Kansuhong National High School, nagsugod sa ilang enrollment netong June 9 ug kay kagahapon holiday man hinungdan nga kaganihang buntag nagabot-abot ang mga buot pang muapa sa last day of enrollment samtang ang uban sa bidagsa tungod alang sa pagtabang sa last day usab sa brigada eskwela. Sayo pa lang kaganihang buntag, taas na ang linya sa mga tinunan sa Kansuhong National High School. Ang uban, kuyog nilang ilang ginikanan, aron mapaapas lang yun sila sa pagpa-enroll. Mato ni Jonabel Bindibel, principal sa Kansuhong National High School, nga sukad Hunyo 11, maabot na sa 1,670 ang mga naka-enroll. Hinuon mo dawat sila og mga late enrollees, bisan kung magsugod na ang klase, matag alas 3 hangtod sa alas 5 lang sa hapon, aron usab di mabalda ang klase. Last year, our beginning of the school year enrollment is 1,995. So we are also aiming to reach that 1,995 or increase, accept still transfer is to increase a bit of to 2,000 until 2030 because if we will also accept, it cannot be because we only have these facilities. Adunay 46 ka mga sections ang Kansuhong National High School, gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12. Anaalang sila 23 ka mga classrooms ug napulo ka shops alang sa ilang technical vocational education and training. Hinungdan nga ipatuman nila ang shifting of classes gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto alang sa grade 7, grade 9 ug 11. Magsugod sa mga klase sa grade 8, 10 ug 12 sa alauna sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabi. For the security, I will place there already, inform the rest, the school guards. Actually, I have 2 blue guards and I assigned one job order to have the 24-hour clock security in school. Samtang sa tapad ni ini nga tungaan ang Borromeo Brothers Elementary School sa Barangay Kansuhong, pakita na sa gawa sa mga classrooms ang paskin sa mga list of students nga na-enroll na sa kada section. Apil na ang mga requirements aron madala na sa mga tinunan sa unang adlaw sa klase. Nag-initiate na gyud midaan kung unsay need sa mga bata. Kana lang unsay necessary lang sa amo ang gamiton on that kanang first week or first day sa amo ang class. Kaya nga naman para dili sila Para manam gani sa ginikanan kay kung imo pang on that day pa sa kanang magsugod ang klase. So, magkarakara pa ang ginikanan. By Monday, we will have our simultaneous flag raising in the morning and also introduction sa mga teachers kay naman tayo kindergarten na also grade 1 nga kanang dili gikan diri mga transferees. Samtang gisusi na sa Talisay City Police, kaganihang buntag pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag ang pipila ka mga tungaan aron masiguro ang seguridad ug nang hatag og mga flyers nga nagpatik sa mga angayang buhaton alang sa seguridad sa mga tinunan. Nasuta nga tanang public school sa Talisay City ang ana-ana gyud CCTV ug monitoring. Ilang mga own nga CCTV cameras at the exit and entrance points and also at the kanang mga strategic places wherein we can enforce and check on kung naabay mga kaning mga bullying or any type of violence that could happen in the school area o ma-monitor na nato. Imbibe good sa ilaha nga ang inyong kapulisan is wala na sa mga PCPs. We are actively walking our own beats. And then you can call us anytime. You can reach us through your cell phones, through the 911 program of our DILG and our Chief PNP. Ses, karon man tud adlaw ang katapusang adlaw sa Brigada Eskwela apad matud sa mga magtutulo sa Talisay City ngang ilang pagpangandam hangtod pa karong Domingo sa kaadlaw sa dili pa ang pagsugod sa klase karong June 16. Samtang as of June 11 matud sa Talisay City Deputy Division nga ana-ana sila dulan sa 50,000 ka mga enrollees alang ning school year. Sa Central Visayas gilantawan na sa DepEd 7 nga anaa sa 1.5 hangtod na sa 1.6 million ka mga enrollees alang sa school year 2025 to 2026. Ses?
Daghang salamat, Femery Dumabo.